Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palmay Drama. Karon mag-upload na punta mga listeners sa atong compilation part 36 ug dili pa ta mag sugod sa atong drama, mag-istorya sa atong ginagmay mga listeners, no? O katong dili ganahan maminaw sa atong mga istorya, pwede ra niyo i-fast forward sa drama. Pwede ra mo diretso sa drama. O shout out din ako pag-usab si Oscar Bayadog, no? Nga permi jud ka comment sa atong mga drama ug na mga bagong upload na to. Permi jud ka gasunod sa atong bagong upload. Og salamat kaayo sa imo, Oscar Bayadog. Ug mao ni atong mga drama, mga listeners, no? 6 round ni siya. Atong Cinder first round na to, ginganan kini siya o si Rodil. Atong ikaduha nga Cinder, second round na to, lalaki gyapon si Erning. Nga atong ikatulo, third round na to, babae na si Gina. Nga atong ikaupat nga Cinder, sa ikaupat si Tisya. Kini si Tisya, mahilig kay ni sa kama, no? Nga mao ni siya gibiyaan sa iyang bana. Nga atong kalima ang Cinder si Auring. Ako day shout out, no? Dia sa Miss Or, si Paparts Dudoy Ugay o si Rumi Boy. Permi paminaw sa atong mga drama. Shout out kanimo, Rumi Boy, no? Og dili na nato tas-on mga listeners, ato lang sugdan atong Palmay Drama compilation part 36. Ako si Rodil, ginaingon. Salin man tuod siya sa laing lalaki, apan di ko igsapayan. Kay diha niya, makaplagan ko ang matuod nga gugma. Muning nahitabo sa akong kinabuhi nga, pili na ko mahimong mahikalimtan. Matarang kuyog ang kubakasyon sa lugar. Kuyog na lang ko niyo bay ay. Samot mo nun niya akong kaluya kung magsigil na ko gunahuna sa akong uyabay nga nibiya na ako kay nakigdaban og laing lalaki. Diha, ikaw, sakto ng imong hunahuna. Pag si kumkum ng imo nungso. Bay. Binibukmuk ba? Abliho ni mo kumkum na. Kusle nga ito pag-live sa trabaho. Saksimana ako na eh. Sige bay. Kanos amat amang larga bay. Huwag ba? Kana ba chicks to sa mo ay. Kitar ka dito lang babae nga imong mauyab lagi. Lisod pa na bay. Lisod na sa pagkakaroon bay. Kay wa pa ko'y gana nga manguyab og laing babae bay. Toryahe. Wa pagil bay Manuel. Tinuod lagi. Basta kay mo kuyog lang ko nimo. Malingaw ko ba? Malingaw ko sa imong birthday nga. Tuloy mo sa ulog sa inyong lugar. Kuyog ka ni Manuel sa inyong lugar? Pa? Sa'yo mo gikan pa ugma kay para makalukat tayo ni og ticket sa barko. Nala. Nasayo mo biyahe. Sige. Pero, hoy, kumati ha. May ipahimat mong kunimo. Unsa man na pa? Kung makakita ka ganit dito og laing babae nga imong panguyaban, pilian na gina babae nga tarong, ha? Ayaw taon patakag panguyab og babae nga daghag naong dong, ha? Babae nga dili ba matagba og usay uyab? Ay, di man pagpanguyab akong tuyo dito pagod. Ang sa man lingaw lang ako dito. Kaya ato man sa ulog sa ato man sa ulog ni Manuel ang iyang birthday dito sa ilaha. Pero kung pananglit, doon na magigani babae dito nga makadani sa akong kasing-kasing. Tumanon kong tambag nimo pa. Di na kong pataka og hamag babae nga di na ko masuhito ang batasan. Kana. Naaraman din na. Pastilan, pagkamadaling masabot mata. Pilian na gid ang tarong, ha? Aron dili ka mabiktima pag-usap sa laing babae nga way ayo. I would give everything and I finally Niduta reception sa dagat, oh. Karga yung sakyan to barko. Bay, murag ibati gina ko bay nga malimtan ko ng samad sa akong dughan bay. Mayroon nga may desisyon ko bay nga kuyog ko nimo bay. Salamat sa kuyo. Kagigadahan kung doon ako'y kuyo. Kaupan ang trabaho ba. Dako yun ako pagtuo ba nga. Kitali kang ipay dito. Makahop isa sa sa imong dugan. Ambot lang ka bay. Basta kay di na ko kumpiyansa bay.
Piliun na gyud ako niya ang babae bay nga sunod na kong panguyabon. Pakita na, hinahinay tagawas barko. Lek. Kanabay mo na. Birthday to you, birthday to you, happy birthday, Brad Manuel, birthday! Ayan na nga tayo, daghan mga on. Oo naman, goodbye. Happy birthday, Brad. Mo na makakanta. Salamat ninyo na. Labi na itong gawin nagkaon ha. Salamat ninyo. Siga lang mata. Gusto nga mo inom. Bisita. Kato gusto mo inom. Kato karang inom tirada. Ito ay kikig dito. Butangan ako. Pa. Pautim na ninyo ha. Happy birthday, Nak! Birthday sa day. Opo, may taboy. Ikaw, Day Grace. Salamat sa day ha, Day Grace. Oy, Day Grace. Uy, Amor ka sulti os Grace. Oh. Manuel, Ako lagi. happy birthday. oh, Beda. Ay. May agig ka no? Ano ka didi? Kuan. Masih mo bagad niya. Malag nagkukos ko ng akong gamay. Uy, higit ko. mo nang anak, day? Grace, tayo mo nga, no? Inadugog na ako ni Bay Manuel nga Grace ang imong gisangpit, no? Siya, Bayrodel, siya si Day Grace. Ako ni amigo. Biktima sa tao ni Sugma sama ni mo, Grace. Uy, ikaw di Grace, biktima sa gugba? Sana. Pareha dita. Real lagi mo. Biktima sa Gugma. Siya sa biktima sa beda. Labing makakaloy kay binlan tao nung anak tao sa lalaki nga ni Bia niya nagpakasal og lahi. Mausa ka dato. Anda kong kwartahan. Usa? Biyaan di kasamahan ang imong anak di ay. Kaluoy ko di mo. Gibuwagan ko sa amahanan kong anak. Human siya makauyab og usa ka babae nga anak o kwartahan. Og sila ang nagpakasal. Samtang ang ako anak. Pag gani siya makasuportar. Uy, o ba? Manuel, Mahisa ko di atong tawanan di. Alay, bayas kayo. Ugma itong nuha taong Day Grace tao na. Ito na mo eh. Misgot ang mga tang makasama siya yung kasing-kasing kay basig kini na sa akong amigo rumhila kay payoton biya ni aab sa taon ng babae ngayong gimahal o igugma pag-ayo hilang na ron. Ay sino mo? Tutas kwarto. Ay kwarto naman sa lamisa di ay dungat ang kaon. Ano mo? Sa may babae kang nagustuhan dito sa lugar nila ni Manuel nga amigo. Opa, butan kay siya pa. Apan, doon na lang si anak. Uy, buray gidangat. Dunay anak. Nga sa ato pa. Wana na rin ang bayana. Kay doon na may agi. May anak na good. Opa, pero kuan, kining gibati ko pa nga nigugma ko niya. Kay buutan kay siya. Asa kabuutan. Unsa kana kay gibiyaan og laki, batik ay nagbatasan tingali bayana. Oh, pa. Biktima ka na. Nakita na dahil ni Merced ay nakagusto ko nun siya ni mo eh. Kung manguyab ka kuno niya, sugton ka dahil niya. Busa, nak, si Merced na lang panguyab eh. Merced na lang. Sabi ko ba, sige mo ni Papa nga niya. Ikaw man din eh, Merced. Uwang good kay bisita-bisita na ako. Mo nga ako nalay ni Anhi. Bahalag babae ko eh. Di na ko ikauwaw kay nakagusto man ko ni mo. Oh, ha? Ako'y mo tambal sa imong kasing-kasing nga samaran, Rodel. Kita nalay mag-uyap ha. Sige no. Sukad ko ikaw nakita nga nagmagul-anon. Nag-uulsad ko. Musa uyab na ta. O musugot ko nga... musugot ko nga makasalta sa labing madaling ang panahon. Kung tinuod man nga nakagusto ka na ako, dahil Merced, pailuwa ka, pero ikaw ganahan ng babae nga nahon kayo. Oh. Huwag labaw tanan. Wa ko'y gusto ni mo. Rodel. Na, Rodel, silaan ako'y naluoy ni Merced kaganiha nga ni Bia nga naghilak in town kay imong giinsulto. Wa ko'y gusto niya pa. Wa, bisang gamay. Rodel, Unsa ba yung Manuel? Si Grace? Okay. Sa dihang may uli kong hapon sa mong lugar, naghilak si Grace og nangayaw sa number mo.
Mingaw ko rin siya mo. Sukar ko rin kaila. Dili ka na mawala sa iyang panumduman. Oh. Pida. Urang drama ka. Maori bay. Dili ka na mawala sa akong panumduman. Kining daghang text nga akong nadawat na ang number, way nga nakasave. Siya din ni? Oo. Pagbibi na akong si Merced ni. Gahapon o ganihan ning number, sinagsigig text na ko. Ano, hindi ba tabong mo si Merced mo yun? Unsa? Di naman, Miss Merced taon, gidawat ko nun niya ang nga di na yun ko numuuyab taon. Kung may lalaki na siya nga gisugot karon, di ba? Ang tinuod bay nang ingaw sa gay ko niya bay. Ate ko nga, nahigugma ko bay. Ba? Tama mo gibatis ko isda. Asa man, holiday marugma. Ergata og mo sa kadaw sa mga lugar, asa man? Paabot siya ni mo. Ikaw gyud ang nagsigig text na ko. Pero, wa man ka ma-reply. Mong, wa nalasad ko. Mawawsa ko nga manawag ni mo. Mahal ti ka, Chris. Sa diyang miuli ko sa amo no, ikan din ni sa inyong lugar. Di ka naging mawa pa sa akong nauna. Managsama ta, Rodel. Gani, sige ko tampo ni mo nga. Ngaon sa? Ha? Sige dam mo gani mo na ako, ha? Ay, di lang ko masulti, uy. Maawaw ko. Huh? Imo mo ko nga, gi. Gi. Gi nga ni, gigakos na. I love you, Chris. I love you, Rodel. You have been so part of me. I know what to do. Chris. Ang kami, Ana. Chris. Mahal ka, Chris. Ako. Umansa na tabo na mo ni Chris, di pa may andayan ako siya. O kaslo na nami karong higayon na. Aputos ko sa mga pagsaway sa among mga silingan. Kip na nga akong amahan. Mitamay na ako kay usalang kuno ka babae nga angka nga akong pakasdan. Apan gibaliwa ko ang pagtamay nilang tanan. Buutan kay si Chris. O tinuod siyang higugman ako. Dili ko iksapayan kung unsay iyang kagahapon. Kay nagsabot nami. Kalimtan na mo ang among kagahapon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Erning, ginaingon, usahay ang sobra tang kaluoy sa atong isig katao, masobrahan. Kay gawas nga atong matabangan, ato pag magkabayan. Iguman, ikaw na noon ang makulbaan. Mao kini natabos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Unsa? Ay, lagi dong. Dinhi ganiha si Joanne. Asawa ba ni Martin ba? Oh, Manghuwa mo unta og 300 pesos. Akong gibalibaran dong, uy. unsa man ta niya ang kwarta day? Ipalit ko nun nila og bugas og sudan. Kay wa ko na makadrive sa taxi ang bana. Kay na short sa abangan. Wa pa drive sa tag-iya sa taxi. Mo na kapait ning ubang mga operator taxi. Kung ma-short ug abang ang ilang driver, di na padaybon, ini kaugma. Sayop man na. Kung di pa padaybon, sa muta. Nga, di nakadata. Sa muto ka short. Nya ang problema, sabay kanon. Sabay kanon. Ha? Naluoy ba gyud ko dong. Lagi. Pero ako lang yung gibalibaran, uy. Kay doon na pa man sa gula si huwam na ko nga kinintos god nga wa pa kailisi. Punan sa mut og kadako. Kung ako pinatlan nga, iyang waman, mahatag ko day. Kay, luoy biya pod. Basig ko sila makaon. Bitaw sad no. Basig mo balik to dong. Kung mo balik gani, ikaw lihatag dong. Wa ka pa man ang binos, day. Wala gidong, uy. Unsaon nga doon na pa man ko'y karaan nga huwam ko. Wa pa na ako mailisi. Concerning pa unta to'y akong naatubang. Siguro, makahuwam yun unta ko. Kay, manggiluluyon man kay nas earning ko. Ay, pangita lang dito og laing kahugman, day ka. May kanang bang raay na pud ba? May manog sila ras earning og binos ang atong silingan nga daghan man. Oh, ikaw pangita dito kawaman, uy. Mauwaw ko nga manungko anang ubang mga tao diha, ron manghuwam lang. Kapait ba ang kinabuhi, uy. Ang uban nga nag-drive og taxi, okay raman ang ilang pamilya. Pero ikaw ambot ni mo, uy. May kabit ka man tingali? Wa taon day, uy. Kabit ko taon. Kagwapa ni mo niya. Ngabit pagyud ko. Gapa lagi ko. Pero anay kapalit og pahumot sa lawas.
Makalagot. Ma, asa ito sa papa? Mangita ko na to siya kawaman ako eh. Kaya wa man siya drive ron. Papa ko mabigot ko papa ko. Wa lagi gid ko'y kwarta ron nak. Tutoy ma, tutoy ko Badya uy, kadako na nimo mututoy pa ka. Munti sudan. Nay, baho dito. Kaon lang dito kao. Lakaw na uy. Kaon na lang dito pulos kanon. Kay wa tay kwarta para palit og sudan. Wala kita sudan. Palit lang ko paan mabi. Nasamot ka man. Wala kita kay kwarta nak uy. Wa. Mo ba? O, dong. Si Martin man tong miagi pa dong sa karsada. Gool man kay tugnaong dong, uy. Basi mangita itong laing taong kahumag kwarta. Kaluoy sa taon, uy. Nagbasol naman hinuon ko nga nung wa na ko hatagis Joan. Oh, lakaw dong kaw. Ato si Joan sa ilakaw. Ikaw lang ito na eh. Hatagin kinintos. Gina. Ah, di ko, uy. Ikaw lay adto. Sige na. Gutom na kay ko, ma. Paabuton lang na to sa papa ni mo dong. Basig maabot na to ron. Ayo. Si Erning. Erning! Salamat nga niya ka. Salamat ka ayo. Erning, salamat nga niya ka. Dong pawama ko, bi. Gigutom na taon ni si Junior kay uwa pa man mi O niya, kaon. diya. Dawatan niyo. Sa klibo ni. Hala. Kung makutana ganun si Venus, kung pinay akong pawaman ni mo, na lang nga kinintos ha. Dong salamat ka ayo. Ilisan lang yan ako puhon ha. Nipisas kisulog di mo day. Ah? Niya wakay bra, karo kayo. Naramangod ko sa bay. Imong bubso, laro kayo. Naramangod ko diri sa bay. Mahuwa lang ko magpra. Kaon ko, gutom kayo. Aw, oh. Gigutom. Sa gatos mo. Kaon. Kaon, imo na nila ko. Palit dito, makaon. Atong gawas ko. At salamat, Nering. Palit ko makaon. Sige, aris ako. Tanaw-tanaw niya, tutoy mama, noy. Okay, salamat dong. Uy. Tanaw ko day ha. Naka, uy. Tanaw ko, pasig malait imong anak ni kumo Thomas yung hangyo. Saan ba kayo? Mapahan ni mo day Juan eh. Namula kagwa mabunog di Martin oh. Imong bana. Ikaw sa turning. Busok pa kay kaglawas. Busog sa ko. Kanindot ka ni mong gakson o kugot ka ayon mo. Lagi dangat. Day, Juan. Uy. Medyo naipit yung kuba. Niya man lagi kay naluto nga kanon day Joan. Og niya say humba. Diin kag kwarta day. Ikaw, kumusta mang lakaw ni mo? May nada ka? Wa gyud day ay. Gutom gali ko kayo day. Sukadi ko day bi. Kaon ko day. Kiso ka dito. Gutom ko day. Huwag kay ayong pagkabana da. Huwag kay lami, Martin. Uy. Sama, ako ato ni Erning. Unak, ingna nga panhion ako sa ato kay mobayad ko sa kong utang. Dako na kaw, may kay Miagis Venus. Tuwa tingali to sa syudad. Lakaw na dayon dong. Di kay kwarta, ma. Ha? Nga, bayad man ka utang ni mo ni Erning. Ay da, di kwarta nga akong ibayad niya, Junior, oy. Kining ako ang akong ibayad niya. Sige na, lakaw na kaw. Ato diyan si Erning na. Lakaw na. Mobayad si mama ni mo siyang utang? Noy, nya, inigumansad ko nagbayad, utang na po siya. Doon na day siya kwarta ron nga ibayad. Ang iya mong kuno mo yung ibayad, noy. Patalan ko nun na yung imo. Uy. Tira, sumayo pa inagi. Sultihan ki kasi mong inahan. Butan kay mama ni no. Ano butan. Katilaw ko ni Moron Juan. Kalami ng bayara. Uy. Utang pa siya. Sige. Napakatingin. Gumana niya to. Ato ay utang siya. May natabog naman ni Joan na ito yung na. Pagkahuman, ako sige ito kagkwarta. Luoy ko. Apan kikulbaan ko. Nado ko nga. Sayod ang akong asawa. Uy. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gina. Ginaingon, dili ko mangingilog og bana. Kung nahitabo man ming duha, kana dili akong kagustuhan. Sayod ni an ang kahitasan. O kining nahitabo kung kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan.
Layo pa ta sa inyong probinsya, day? Layo-layo pa kita, day. Mga usa ka oras kapin pa ta maabot. No, layo gid ay inyong probinsya, no? Layo, uy. Ug tagsa ra gyud ko mauli dito tungod kay namo ko sa syudad. Naman sa syudad akong trabaho. Kung pananglit ba, doon ay magustuhan ako dito nga lalaki. Unya, manguyab na ako, day, no? Ako, yung sugton. Kay ganahan kong lalaki nga taga-probinsya. Sus, day, kung mahitabo man na nga makauyab ka og taga-Amos probinsya, lipay gid kay ko ana. Aron, muhunong na og panguyab ni Mus Alex ug ari na siya manguyab nako. Ako, gid kay kagustong Alex, no? Pero ako, di gid ko ganahan ato niya, uy. Lipay gid ko, day, kung magkauyab mo. Aron dili na siya magsikig samok pa nako. Unang tingin maling. Ay, mo na. Abi ni Mos Mili lay panguyabi taon. Kapasa na si Mili. Sige, makapamugos taon ng Gina. May gusto ni mo. Hey. Manglargam na sila sa probinsya, no? Sila si Mili, no? Oh, larga bitaw. Eh, pista mo kuno taon. Nito silang Mili taon. Eh, gidaas Gina. Gimingawan mo nung kung Gina, eh. Kung na mo rin gidangat ni mo. Pag gimingaw na yun ka. Perbeda kung gitaw ay angay mong mingaw taon. Ngaon kas babae nga. Di mo uyap. Gaw, aboy. Ni ana taday. Konduktor, lugar anang tungod sa eskina. Lugar lang mi diha. Probinsya, gid ang ila, day, uy. Layo na kita sa syudad. Ganahan ko. Day, Gina, manaog na ta, day. Ganahan gid ko din hinday ay. Presko kayang hangin. Bisan ako ay ganahan ko dinhi, pero unsaon tuwa lagi sa syudad nagtrabaho ko. Pero kung makauyab og maminyo mi si Alex, aw anhi na gid mi magpatukod og bahay diri. Pagkaahak yun mo day, uy. Kaya isgot naman sa katong Alex ay nga magkauyab og maminyo mo. Bitaw day uy. Nganong naa mo gid siya makagusto nimo uy? Dili pala siya kagusto nako, wa gid untay problema. Minyo gid unta dayon ming duha. Lagi, sure bitaw. Uy. Ahak sa ato niya uy. Lumili! Oh, day, Maya kayo niya nagagaw! may lalaking nagtawag nimo ay. Ay, ang ako nang igagaw, sigaw Milyo na. Milyo! Ay, ni anak kita unta, salamat. Uy, gaw, salamat kayo sa imong pagsugat ha. Okay kayo gaw eh. Okay kayo. Tiya Magda! Tiya! Yan na si Gaumili ay. Kung may kuyog siyang gwapang nga babae. Si Gina kuno yangan. Kagwapo ba yan niya, uy. Kagwapo kayong agaw ni Tay Meli. Huwag nakagusto ko niya. Sige, gaw Milyo. Sige ha. Okay. Kining biyaan taon na mo ha. Laos sa kusbay. Tabangan sa na ko si nanay ug tatay nga. Nagihaw kupat kabuk manok. Bisaya. Sige, gaw Milyo, salamat sa imong pagsugat ha. Sige ko. Kining. Dahil na. Alas ko ha. O, manangit na ako ni mo gawtaan. Nga, sa dili mong balis din na syudad. Mamisita ko niya, ha? Oh, sus, Ginoo, amawa ning gaw Milyo. Aras ako! Pero, day, tagsara ba naman kumidya og istorya si gaw Milyo basta babae na hisgutan. Kana kay nakasulti siya anak. Klaro nakagusto to nimo. Naman ako sa siya'y na lalaki. Ano, day, no? Bisag karon pa may nakaila. Gibati na ko nga. Nakagustusan ko ni Milyo. O gusto ko nga si oy mamahimot akong hinikugma. Day na? Aguroy, murag magkasugat gid ang inyong gana ni gaw Milyo ini. Kung tinud-on niyang mamisita siya nimo, klaro na nga magkauyab mo. Aw, gid ay mahita po, day. Kay sugton masad gid nako siya kung nudon sa niyang pagpamisita nako. Ug musugot ko nga siya ang mahimot na kumpana. Dana. Lagi kong lala ang kanyang tindig forma. Pumalagi ang fiesta. Daghanan ninyong bisita gabi, day, no? Daghan kay mga ulitaw. Pero si Milyo, siya ko'y pinakagwapos tanan. Hoy, mamisita na ba ko siya nimo karong gabi eh? O, day, naagi kahinaman na ako. Mata Gina, ha? Salamat sugutin ko ni mo. Kanatungod kay nakagusto sad ko ni Milyo. O, hinaot nga. Dili malubad ang imong gipating kung rin ako. Kana og dili gid may tabo day. Gina, ikaw na. Ikaw nang dadon ko sa altar sa kaminyoon. Magkugi pa ko day nga pagpangumani ni. O mamuhi pa ko og daghang mga kahiyupan para sa atong umaabot nga kaminyoon day.
Salamat, Milyo. Sige, kitang duhang magtigom para sa atong ugma. Kining, hangyo lang ko ni mo dahil sa uli. Ugma ha? Ay, uli ugma pa. Ayaw, Jud. Ako ramang usad ni Isbay. Ugma. Oh, Kay sila si nanay ug tatay, magaton man sa kong mga parente nga tas pikas lungsod. Ato tas bay ugma ha? Day? sure ba? Uyab na gud ta. Busa mo sugot ko sa tanan nimong gustong mahita. Uy, naipit yung kuba. Milyon. Hangkan ko ni. Uy. Ay, uyab na di SG na taon nga gagawang mili dito sila probinsya, probida. O nagtigom na kuno taon sila para sa maabot lang kasal. Ay, Nangagoon lang ka, anong kay mahimo? mao yun. Mao sa ni sulti ni Mili na ako bay. Ulit eh. Busa, si Mili na lang yung akong panguyaban oy. Wala mo ko'y paglaon ni Gina. Si Mili na lang yun akong panguyaban. Ay, sigbalik ko sa... Ay, Pinili lang ang pagyaban. Ay, paglaon nila. Pinili lang. maulagi ba? Iwan mo ko'y paglaon. Si Mili na lang yun akong Ay, panguyaban. nalanda nga storya. Ay, si Sulte. Si Ha? Mili na lang lagi ako panguyaban. O, lagi pagyabi na yun, bida. Pagkasli na yun. Unsa? Maglisod kag lakaw man ka ma-virginis imong bana gabi. Uday, uy. Sakit lagi. Sakit kayong ako. Grabe man day kadako og kataas ang kang Alex, uy. Murag kog mamatay sa kasakit, ay. Mao ba? Ako lagi dahil sa dihang na virginan ko sa imong ikagaw nga si Milyo. Gamay ra lagi itong sakit ako. Ay, sus day, uy. Gawas nga ig-agaw ko na si Milyo, kababata, kid mi. Kami pirmi ang magduwa sa mga gagmay pa mi. Gamay kinang iya, uy. Pero buutan lang siya. Buutan siya. Buutan kay siya, day. Uy. Unsa? Waday din si Day Meli. Ingon ka kay panhingon ko kay may importante siyang tuyo nako. Ako ang may importanteng tuyo ni mo. Ay! Iyo po ako na ni may mong kasunis. Okay. So ko kay brief diha. Wala na ko agad pa na. Ayaw Lex. Uy, manudlok man na ako. Ay! Ayaw! Uy! Lex, ayaw ba? Uyab na ko. Ay, asawa ka na. Yung ka na akong tao ini. Ay! Uy. Umpot ba? Git ko makapalipad ni Alex ang iya kong gihilabtan o guman sa nahitabo karelasyon yun mi. Nagkaroon ng kasilag sa akong suod nga higala na ako. Kay mo ko makahimo sa pagpakibuwag pa kang Alex. Nagmahay na hinuon ko. Mas may paugisugot na ko si Alex sa una. Kaya yun untang akong napana. Isugot pa na ko siya. Yang daga pa ko, tao pa siya. Himo na lang hinuon ko nga usa ka kapit. Uy. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tisya, ginaingon na managsama ra gyud ay ang pagbati sa lalaki o babae. Kay kun ang bana usahay pulan sa asawa, ang asawa sa diay usahay pulan sa bana. Labi na og ang asawa sa bana maang-ang. Aw kun dunay laing laki nga magpabuang-buang, kun wa ang bana para kaayog lakaw, unsay may buhaton, tikang kini ang hitabo sa akong kinabuhi. Padili na ako mahimo may kalintar. Pao ba? Sugto ni Mos Lucas kung mo dayon siya pamisita ni mo? Oh ma, kay ganahan ko ng Lucas ma. Type na ko siya. Ay, ako notisya. Rangka lang nga pagkasulti, day. Wagit ko, gusto ng Lucas nga mo'y imong mabana, day. Ha? Ano man ma? Nasakto mo na siya sa barug. Unya, dako og lawas. Ay, di ko ganahan na niya. Kinainaong, ay, kabutakal naman lang, day. Mao na gusto na ako ng lalaki ma. Oh. Kanang butakal og naong. Mao na akong gipangita sa kalalaki ma. Saba niya, uy. Ganahan ka ng lalaki nga, di ka papahuwayan og turjak. Uy. Ako, tisya.
Di ginoon ko ganahan, anak. Malusyang taan nagdali, oy. Aho, lain-lain man tama. Imo sad na. Basta kay ako, muna gusto na ako sa usa ka lalaki. Basta ko gihan gani sa kama, aho, nindot ka ayo ma. Basta, sugton jud nako siya kung mamisita nako. Sugton jud nako siya ma. Tinood ka rin siya? Isugot ako na ba rin? Oh, Lucas, may putakal kikagnaw. Sa rin siya? Inahan, sige ko ni mo. Unsa may kanani mo nako, Lux? Inahan kay ko ni mo day kay igat kay kagnaw. Inahan kay ko babae igat o gnaw. Yan na, oh, narisan gidi ay talo. Oh, sige, gisukutan na. Sabing madaling nga panahon. Eh, gusto na kong makatilaw og langit. Oh! Oh yeah. Langit. Sila, naisod ko nung sudlon ang langit. Basta pero kay sakit. Niya magkadugo ko nun. Lagi. Ano basta ko nero. Oh yeah. Mao ba? Happy kay kas unang pagdog ninyo ni Lucas. Oh yes, ma. Nood yun ay imong giingon. Nga basta primero, sakit. Tinood yun ma. Kaya sakitan yun ko ay. Ay, mulang. Sakit jud oy, basta primero. Tinood yun ma. Kay kakuha gud mi og kalima. Uy, unsa? Ay, grabe ha, good ni mo, day. Una pa nagdog ninyo, kalima ka raon. Grabe ha. Uya, manghang ng imong... Ha? Unsa manghang. Hala, ma, tinuod na. Hang. Pero, mo na yun gusto na ko. Kanang, mura ba ka ng manok nga? Gihalang-halang. Duta di ay ni maminyo tama. Uy, ninuwa mandahin ko makahuna-hunaan nga pagkalami. Mandahin yung butang na. Elong dahil siya, ain ka man taon maliwat anaka ka. Uy, nga di man ko ingon anak nga hilig anang butanga. Katasan ng buhata day, oy. Pahuwa sa tayo, kapunguya, oy. Sige dong. Paway sa taog 2 minutes. 2 minutes ba, oy, oy. Pahuwa tayo sa kabuuan, day. Ha? Kapoy, sumul. Sa sumol. Sumol ka? Ha? Kini sumol ka? Sumol, anay. Ay. Bago po kita nagminyag, sumulan ka na ako, ha? Dili pa na may pasabot na ko, day. Dili ikaw ang sumul. Ang atong gibuhat may sumul, day. Pwede pa nagsaan mo lang nato ni day. Uy, pagkani ko nimo matagig, anak. Ano, magtinapulan ka na dito siya? Look, may pahuway ha. Lucas, ako'y magbuot. Sige na day, ikaw god. Pero kung makaanak na ganitag usa or duha day, pwedeng panagsaan lang nato ha. Unsay usa or Lucas? Bahala og dili ta ka anak. Basta kay duwa tay pahuway anang butangan. Unya na ta mo pahuway kung mga matay na ta. Medyo naipit yung kuba. Uy, mo ba day? Tisya, di po ang nagturjak ni mo ang bana? Ay, man siya pulin ako, Greg. Kanindot rin ako, Kapuyan lang gid siya ng butangan, magsige lang ba? Unya ako, kay ganahan mo gid ko ng butangan, Greg. Greg. Oo, ka na pala dito dati siya. Ako sa ganahan kay ko ng butangan tayo, Mabito na hinundan na gibiyaan ko sa akong kapuyo. Gikapoy man siya sa akong style, may kinagturjak. Sila, ipinalayas. Ako naman po di pasagdan. Ang mawad atong imong kapuyo.
Kanindot ang buhata, unya miskirda siya. Pasti na day. Kung kita pala may kadayon ron, kamanipayon ko ka. Hasta kamanipayon kay kaday. Kay ganahan magtagduhan ng butangan. Kita pala kay kaday. Imong ba na day? Dili lang sa siguro ko kakaron kay abi nimo mahal magud nako si Lucas. Mo man bitaw nga gipakaslan nako siya. Day, bauroy, mahal bauroy. No, Bisag tagsar ka turja kon. Mahal gapon. Mahal. Ako tisya. Ako ang lalaki nga imong gipangita nga makatagbaw gid mo. Mo nga biyahe ng bana nimo. Biyahe siya pagtabang ta. Uy. Grabiha sa nakahagok ni Lucas, Gikapoy yun siya sa usa pa lang namo karahon to. Samtang ako, nagpanikad pa ko og laing ribansin. Sigre. Di gid ko malimot sa iyang gisulti pero may ginining na malabas ako na ang gipamong ni Greg. Tisya, ako ang lalaki nga gipangita nga makatagbaw nimo. Mo nga biyahe imong bana. Biyahe siya magtabang ta. Dili na ko magpada sa gisulti ni Greg. Pugong lang gid ha. Pugong lang gud una ti siya. Pugong lang gid una sa imong gana ha. Ari sabi, palpalon ti ka be. Puyo sa ti siya. Ginawa sa ginagmay ti siya. Be, palpalon. Sige na taon dong. Sa katulog, pagani kay agirong gabi una. Mula kong katulgan diha. Kapoy lagi ko sa trabaho, day. Katulgon, nakay ko. Katulgon ka. Niya ako diribe. Ang saan man meron akong giganahan mong ko diribe. Ang saan man meron belo. Asa, day ha? Asa. Ang saan nagikuot na mo sa bulsa. Sa karsones. Ade, dawat na day, oh. Uy, saan ni? Balhibos man, no? Uy. Day, magtinil lang sa nang balibos manok, day. Manok ko. Bangon ko, oy! Buisit! Bangon ko! Wala ka kuning oras sa kagabion. Tawa ka. Ako, mangita ko og taong makatambal sa gibati kong kauhawa. Ang akong cellphone, tawagan ako siya. Tawagan ako si Greg! Greg, sige pa. Sige pa. Hindi ba ko mapabuntag? Kinupauli ko sa bayangitan. Sige, pas. Ayos na mo siya. Ay, kung sa masakit, sige ko na mga ito. Bana ba mo nita? Nagtuhod. Sige, tagkon na rin. Sige, pa. Tagay ka rin isputin. Sige, bana ba? Basta siya. Dili. Uwa na din ang tan mga besti ni Lucas. Milayas ka siya. Iya kong gibiyaan. Naipaw ka si Lucas. Nga doon ako'y kabit. Uy. Pa. Mao na natin siya. Dugay na nahibaw mo. Ang akong anak ka si Lucas nga may kabit ka. Imo lang lipaton ang imong bana makikita di kasi mong laki. Pa, asa man siya? Kay mangayo kong sorry. Wala siya din sa itong lugar. Bilargas, Lucas, Manila. Kung anto ni siya po yun ito, mangita siyang babae ipulin mo. Kada babae nga ikabilig bay. Babae nga dili bigaon sama ni mo. Pa, ano na kayang kabigaan ko pa? Kay ba ako ni mo? Ha? Pa! Nakit-antik kang nagkupot kang basibos manok. Uy, naipit yung kumba. Naman kasi ano ko mga sorry ni mo, be. Pinagibudihan ko ang imong anak. Ang saon, luya man siya ibabaw sa kama. Husband ko, maluhod ko sa matubaha. Ay, uy. Sorry po. Ay, gunitin ang bakaws ako, kadahala ka. Kadako. Ay, ipasang kita ko ka, patay di na ito ka, anak. Nga. Pagkat ikaw maganon, ay pagpapan ako. Ha? Oo, sige. Di mo ka magpapapa.
Arin ako, Noy. Ako, Noy. Gabaan ra si Noy. Pag-uwing sa kuha na, gabaan ra ka. Tingalin na mo, Pad. Nga kami o kang imong anak mo magkadayon, Noy. O guspon ko pa sa ilo ako nga gibudiyaan ko ang buutan ni mong anak. Sa ilo ako, Noy Tomas. O giampo ko nga makakita palaglayang babae nga may gugma niya. Ang iampo ko sa kaitasaan. Noy Tomas. Ibiyaan gid ko sa akong bana kung wa na gid siya pakita pa nako. Wa na nasad ko mangita pa niya. Kaya man pud ko uban sa kiliran ni Greg. Pero mausag lagi. Daot na kaming duha si Greg. Para dili mo daot na mo. Nga halos kada oras lang yung mag-turjak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Auling. Ginaingon, dili gid ay maayo sa usa ka asawa nga magpinuang sa iyang bana. Kay kun mabaslan tas atong bana, kang sakita. Mao kini nitabo si kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong. Muli ko diha napita. May tingit-ngit diha. Dili na ko magupod pa sa bangon sa asawa sa akong kabit. Oh, malasan ako eh. Sakpan yun bida. Ay, salamat safety na ko. Ni anagi ko sa among bahay. Kumusta na magkaroon to si Larry? Wa ba ka to siya mapatay siyang asawa? Bayo kay diya ka na, Auring. Oh, ngano ka, ha? Nay? Di pa ningot ka biyag maayo. Mura kang gigukod og abat, day. Unsa man, nasakpan ka na sa asawa sa imong kabit nga nagduwag kayo? Ha, Auring? Oo, lagi na uy. Nasakpan Miss Laris iyang asawa nga nagduwa may kayo. May ganyan kinakalayat ko sa bintana, nay. May gayo masunog. Jesus, Maria Jose. Naunsa ka man intawd oy, Auring. Nga nung maingon ka man intawd ni Ana. Pagminyo na kuno be, aron mo pundo ka nagbay. Panguyab og lalaki nga pure nga ulitaw. Mura gusto biya si nanay. Magminyo na lang tingali ko eh. Ako na lang sugton si Rudy. Niya karamanday din he maghinok to. Nay, wa man mo ani ang asawa ni Larry? Aron nga sudyaan ko. Wa gitingal ti siya kaklaro sa akong nausa. Dang nasakpan mi niya. Nasakpan mi niya sa iyang banang nagturjak mi. Maingon-ingon gud ana. Kay kang magpasalamat, Auring. Kay kana ra bang asawang Larry, manablahay ra ba na? Kay masakiton gud na. Mao bitaw nang nangabit ng iyang bana kay masakit tong asawa. Kung mo na, nay, di na ko mapakita ni Larry, uy. Magminyo na lang yung tingali ko, nay. Kung mamisita na usab si Rudy, ako na lang yung siyang sugtun. Tinuod ka, nak? Sige. Akong ingon si Rudy, nak, ha, nga mamisita siya ni mong balik. Swerte ka gyud ng Rudy, nak. Kay gawas nga maayong trabaho, buutan pag yun. Akong ingnon si Rudy, nak, ha. Papamisitahon ako siya ni mong usab dinis ato, nak. Tinuod ka, day Auring. Gisukot na ko ni mo, day. Oh, Rudy. Kada tungod kay, nakita ko nga, matuod ka na higugman ako. O nga, gisugot na ka. O gusto ko, ngayon mo dayon kong pakaslan sa labing madali nga panahon. Oo, day Auring. Magpakasal ta na sa labing madali nga panahon. Sige na, Rudy. Yung nga, suot na tayo. Paabot ko na mo, suot ka. Sige, Hindi naman ko nakazuray. Suot man ko. Ayun ko eh. Nakasuot na di ay ka. Lagi ko kapantay.
Wa ka kabantay nga. Uwa ko kabantay nga. Umano pagkabantay nga. Daka man ang pultahan. Nagdako eh. Buwan tali mo ni mo ni. Ako tasaw eh. Bitaw. Musagunto na lang tas handos ba? Kutas. Unsa man ka nang nalipay ka ba, Rudy? Nalipay ka ba uban ning unang adlaw sa atong kasal, ha? Lipay man, pero Pero unsa? dako na makimpultahan sa barangay hall. Uy. Pagsuot sa barangay captain, lahoy-lahoy lang. Sakto naman ang gidakon sa pultahan sa barangay hall. Ang angog di mo lahoy-lahoy. Nga ang barangay captain nga ni Sod, pwitim sang gamaya. Uy. Medyo naipit yung kuba. Dayoring. Kaluoy sad si mong bana, day, no? Imo siyang giingon anak pagsulti. Ay unay, uy. Murag siya nauwaw gud. Uy, kaluoy sad. Nganong imo masag insulto, uy? Tinuod masad nga, dako na ng pultahan sa imong barangay bulday. Maong pagsulti sa kapitan, lahoy-lahoy na lang, nasangit. Amaw siya. Kaumawgod niya. Ang iya mo'y gamay og mubo. Mo ni pre kang pagkasulti. Pangandam na lang unya, Auring. Kay nagtuo ko nga mabiyaan ka gyud ni Rodi. Human siya masayon nga di ka na daay birhen nga iyang nakuha. Human sa unang adlaw sa inyong kasal. Uy. Maon na. Kay doon na rabag yung lalaki nga, di ganahan nga makaasawag bulhang na. Kamabor sa niya kartiyo na no? Kung mo na iyang buhaton. Okay naman gani ko nga kuwang siyag sukod. Nya siya na yung mangitag kuti. Ako niya ng buhaton nga, makigbuwag na ko. Ako mahimo. Dawaton ko na lang ang tanan unya niya magkabuot niya ang desisyon. Mao ba na? Unay, uy, mahal kay ko sa kumbana. Wa mahitabo ang imong giingon nga nabalaka ka nga basin ubiyaan ko niya. Mo na pagaingnanak nga naghingapin lang yun ang gugma ni Rodi diha nimo ug angay kang malipay. Pero nay, kuan ba? Unsa man? Mura og gibati man noon nako nay uy nga murag ako'y kabiyaon sa akong bana. Kay matagdog na mo ba? Makuwangan man jud ko sa kalipay. Baka nang mura na kung nagkaon bitag pagkaon nga kutubras tutunlan. Uy. Palakos akong tiyan, nay. Uy. Unya, unsa may buti mong ipasabot? Mangabit ka? Ayaw, uy. Kung gamay ra, pakapinig tudlo. Agay! Nay. Ayaw ha? Ayaw ba na yung buhata? Banana ni Mos Rodi. Busa agwantahan na lang. Ayaw pangitag hasol. Beko na beko, ikaw pa ko nanimutan sa akong dapit na yun. Sabay buhato ni mo. Okay na di ikaw. Tudlo lagi. Uy. Isa papakapinan tingaling tudlo, nay. Mura na dyan kong nagkaon ugwa. Uy. Taod lang, wa ko kasuway, ana. Kay kadtos ang tatay ni mo, nay. Uy, kadadog na mo ato. Hilantan, gito. Uy. Larry, nga nang imong kong giat nga din sa mingaw nga dahan, ha? Kana tungod kay gimingaw na ko nimo Auring. Patay na nga akong asawa. Busak gawas nun ako nga mangitag laing babae. Gawas nun ka na? Oo. Apan ako, minyo na ko, Larry. May bana na ko. Oo, bitaw. Naibaw ko nga minyo ka na. Og si Rudy ang imong bana. Ang lalaki nga kuwang sa sukod. Uy. Ang ba? Naibaw ko. Kuwangan kas kalipay. Onsi mong bana. Busak niya ako Auring. Ako'y muhatag sa kalipay nga dili mahatag sa mong bana niya nimo. Magkuyog ta. Sige na Auring. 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 Have I told you lately love's gonna die? Have I told you what else? Uy. Unsa? Ibiyaan kas imong bana? Ulag, inay. Nahibaw naman gud siya nga.
Nga kabit na ko sila ri. Mao iya kong gibiyaan o gida ang pag-upang na tao na mong anak. Mauna na, gahi ka manggugo. May bana ka na unya, mikundat ka pagyuslain. Hoy, taon ako sa Rodin ay. Atuon ako siya sa ila. Ay, nalagpakita niya, oy. Kaya di na to makigbalik sa rodin ni mo. Atuon na yun ako siya na yoy. Kay kuhaon akong bata. Kay dili man siyang amahan adto. Sila rin man. Uy, medyo naipit yung kuba. Hala, kas kinabos ni Di na makigbalik ni Musrodi nga akong anak, oy. Huwag ka ng bata, di man ka sa'y amahan na nahala. Kuhaan na. Huwag may mahangol ng bata, kay ayaw pagka umagad, kuragan kang dako. Sorry kaayo tay, kuan manggod tay, baka nang kuwang manggod sa sukod ang imong anak tay. Pero mahal na ko siya tay, mahal na ko si Rudy. Sorry mahal si mong kagaran. Layas. Di na makigbalik ni mo akong anak. O dadaan ang batang anak sa imong laki. Layas na. Samtang kapugong pakuskong kagulingon. Kay tingaling mapatay ko pa ikaw bayhana ka. Ikang mabudhi. O les. Ngano kung ikaw ko tawag mo patay na ako? May manong ikaw akong bala nga dili man? Oy. Mulayas ko! Apan inas Rudy ha? Nga kung mobalik siya na ako, andam kong mudawat niya, bagkuwang siya sa sukod. O kung dili na yun siya, wala siya! Ito na kunoy! Uy. Nagpaabot kong mabalik ang ako ang bana. Wa naman siya mapakita pa na ako. Wa naman siya kumangita o kupot kay pura ba'y nakasal. Uy, medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Jade, ganaan ko ba drive sa motor? Tudloy ko, Ping. Ayaw, Nika, ayaw. Di ko gusto makat-on kag drive, ilabi na motor. Ay, tudloy lang po ba? Sige na ba? Oo, sobrang babae. Sige na ba? Nika, ayaw ba i-age? Ang niya sa akong... Maya, naiming kabuhi ko. Saba diha, oy. Nika? Amatay? Ang sunod? Gano'n ba? Gano'n ka magatog-drive? Ganahan lagi. Ano ba? Dali. Madutas akong kwarta na. Sa? Gano'n ka magatog-drive? Tudloan ka. Kung saan pag-drive ni ka. Dali ko magatog dito. Dali lagi. Ha? Masakay ko ni mo? Nika. Patong na ko dali. Dali na. Ingon ani di ay pag-on driving, mag-dipla ka na. Oo. Muli basic. Dali. Kana. Iwas disgrasya di ay makarto. Alam mo si Pini? Kadit sa... Uy, mas gahi pamanis ko ang motor. Sandi makatos motor dito. Sandi, ako unay drive, baby. Sige. Inayag kumot. Grabe na mo makakumot ang akselerado. Ay, mga ay, batuan kayo. Ang duta, susunod. Sige, Ay! Pasus! Bahit! Anong hilak mo ka? Sakit man din driving. Mo na. Marago ka na nabunggo ka na. Naman na siya. Basta driver na bangga gamay. Okay na siya. Ay, paghilak eh. Kung mauna ka mag-drive. Ano ako nito? Ay, kabala ka di kabiyaan. Dila be. Uy. Ang kikikiling hinay lang sa pagpalaga sa motor ni kay bago ka pang nakaton. Labon dito sa kwarto, pakusgon ko ni mo. Higikit ni kuwan mo ganyan ganito angkas-angkas ka na ako. Hinay lang oy, ismong nila ni ka. Nika pagbantay ha. Pagbantay. Kasunahan ha. Nairo. Uy, silabas ka sana. Nika! Uy, ipit yung kuba. Kinsa kong tuhod.
Ay, nauna sa mga kaaway ni ka. Nagpaturagas ka man po kuno sa pag-drive sa motor. Tambalin na lang ko nang ako pango sa tuhod ko kay sakit kayo. Ay, magyod ka. Dahi kitag uwa. Gingan ta ka, nga dili ko gusto nga mag-cut on the driver ng motor. Kay doon sa disgrasya ka ng motor-motor. Ito ka man, ay. Hindi na ko kaluhod ni Maron. Sakit ka akong tuhod. Ako magani, nagtakian ang gani ko. Ano yan yan? Yan pain reliever. Yan si Haplas. Ako ni Haplas. Ay, naku, bayot. Ay. Ano ba ka batiin ka sa Baya, no? Way panyawan niya. Nagparehas sa mundo, ha? Naunsa po ka, Jel, nga nagtakian ka man sad, ha? Oh! Mau lagi. Napiang ko. Uy! Mayo na niyang duha. Ikaw, Jed ba? Imbis kayo mapugong ka ni Nika, o dili makatoon ng motor-motor, imuhuling ko tuduan. Sali ka ng haplas. Kining, ginahan man siya, makat-on ko ng call niya, nagsalig sa ko kaning haplas na tanan mo. Ay, hilomay. Unya! Nakatoon na disgrasya mahinoon. Kining, inom ini. O sabi nga niya, bala mo din ako basa. Ko anang paracetamol. Payong trof akong imnon. Nainom. Sige. Oh. Angkol, muhirit pagod Diyos layo. Mas angkol ni mo, Sige na. Napaghilap ni ka, ha? Isa ko sama. Ano sama di mo? Ay. Hagkan ka. Tilap man na, uy. Sige na. Tambal mo na. Laway gamay ba? Ay, ikaw na ka. Ni ako, di ikabiyaan. Uy, usa may nahitabo sa gwapa kong apo nga, nagtakiang maning naglakaw. Tudluan man ko ni Jay dun sa pag-drive sa motor. Unya, kalit mong doon ay iro nga milabangs dan. Nakalitan ko mong na-disgrasya min duha si Jade. Uy, pagkabati. Motor di ay hinungdan nga nagtakiang ka sa paglakaw. Boy, abi ba na kog na virginan? Lamit ka to. Uy. Bilog kayo lang. Onsa? Nagkawa, muli sulti ni Lula ni Monique. Lagi, abi ko nunyag na virginan ko. Kina-virgin na bitaw tika? Milomoy. Magbita akong giingon niya, dugay ra. Sakit ra ba to ka? Sakit mo, nainumdum yun ko. Mura yun ka na nanakla. Nana, masa virgin mo nanakla. Dugay, manggay kang nakashot. Uy. Pero, sa primero raman to. Karon, asan? Yung kitang naayo tungkol sa atong mga herbal. Usap ta. Promise. Di nagkisakitan ni. Ba't mo lagi ka? Uy, ito yung herbal. Epektibo, uy. Nanginit naman gani ko. Pamanipang mo sa kong tuhod sa good, uy. At tabala ka. Ako na si Mudrahid ni mo. Ako na kay kunin. Resulta na sa imong haplas. Mas hindi ko magsugod sa taas. Arikos ubos. Nabahan ka. Ikaw man ang gibutan nagtato ako nga beso-bus, uy. Imong gitaak. Okay na. Sorry. Ay, nagod paghilak. Ni abitaw ko. Di tikabiyaan. Nagkumutan ning ako. Ay, mura sa nigil. Gusto kang balikan ko ni. Gamiton pa na nako unya. Ay, ka pala ka. Di tikabiyaan. Parang ka magkabawas na ako. Sige, pakas na ako ngabil. Ngabil? Ano makas ka? Kita niya ka. Ay, hinayang lang po. Nagkus ka. Bantay ha. Kadit. Ngabil, pwede na batag si Kilini? Sige na. Kasuway. Kasuway. Sige, ngabil ka na. Sige. Ano nga kong ngabil ni? Hinay-hinay ha. Ay, okay. Kandati. Sige. Nga. Uy. Sure ka? Nga manutag motel? Ha, Jay? Unsa man na? Di ka? Wa di kami ngawan ako? Oh, Di tana. Oy,
Kuno ako masave si by Jade man itong isod sa motel. Di man sinikay ang kuyog, lain man. Yung bayana. Sure ka, Punso nga. Si Jade yun itong imong nakitaan. Sure gito ni. Pero aron ba ni mo siguro nga si by Jade begitu nga ako nakita. Boy, di sa nimo bikto niya mo siya pangutana. Ay, ditso tingaling mo din na eh. O sa tayo, imong gipangutan ni? Narani mo kung musulti kas tinuod o dili. Misod kag motel sa. Oy, nag-blush. Pag yun di ay. Pasalo ako, Nika. Sorry. Jade. Nangayo kag pasaylo. Sa ato pa. Ikaw gyud dito nakita ni Punso nga. Misod og motel og may kuyog kang babay. Yan naman. Yan ang nakabuhat ka mas pagluib na ako. Yung kung nakasaha ko sa pangrelasyon eh. Ayaw mo pagilak na eh. Ayaw. Tinood, nakasaha lagi ka. Ayaw pagilak. Makalimot ka na ako, Nika. Magbuong tahan. Kaligkabalik ka na sa akong ex-girlfriend na si Gina. Uy! Mauna di ha? Pila natin kagilimahin ha? Nga dili o dili yun i-surrender ang bandira nga to sa lalaki. Nga dili ka pa sure nga siya ba imong mabana. Ha? O sabi ako kisulti ni mo, Hanika. Ha? Uncle. Driving naman ko tato permiro. Ay, daos. Pagkaton ako, lami man. Sakit yung gibuhat na ako, Uncle. Ako niyo pagkasuway anak do. Suway ta ka. Uy! Hindi na lang po. Kalimti siya. Paumangkin na mga lalaki ba? Malagyan mo ako manguyab ay. Di mo na matagbag ko sa lang ka babae? Mabitaw nga. Nagbinayot na lang ko din. Uncle, siya ka mahatol. Uy, utana ka ba? Kalimtan mo si Jade. Jade, please, magbalik ka. Sorry, Nika. Nagkasilabot na kami ni si Gina na magpagkasal na kami. Magbugan miglarga sa Amerika. O gantar mo padayonon ang naman mo. Ika'y Sabihin ka sakit o kag-ol nga kung ibati ato ni kayo na. Asa kong pagkilak o maayo. Hindi na mo yung kinako si Jade nga hilom na. Ayaw na paghilak. Di ta kabiyaan. Ron, iyan akong kabiyaan. Uy, ipit yung kuba. Ug mao to mga listeners no, atong drama compilation part 36. Ug usbo na ko. Salamat kayo Oscar Baydog sa pagsunod sa atong mga drama, no? Salamat jud kayo. Saludo kayo ko sa imo nga pirmi jud ka kasunod sa atong mga drama. Salamat jud kayo. Og ni Romy Boy, no? Pirmi pa ni kasunod sa atong mga drama. Oh. O si Elizalde Lingkit, no? Pirmi ka pa ni kasunod sa atong mga drama. Salamat kayo sa inyo. Pag pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Usbo na ko, daghang kayong salamat. At ang tangi atong part 37 mga listeners, no? Daghang kayong salamat.